karon sa Celis Cove. High tide karon. Diri pod may mangisda usahay. Ya, may mga suso. Ikaw po do kay para na istorya mo. Tugnaw na pod kaayo man boy. Morning mga barko ni Christopher ni Baby Bangason, shout out. Celis Cove, New Brunswick. Ni dagko kay nga mga boys. Kapit ng cellphone. Ay, may kalimut ka lang ang mukha ka sa ilan. Pero tulog ana ba? Wala ano na kabalo naman na sila nga daghan kita oh. Okay na pagpano. Becky for your subscription. Baby Bangason at Celis Cove. Subscribe. Hello oy. Gusto ko manipir nga matubag ang kamera sa ako. Lahi na pud nga content. Anong matubag? Wala sa ako.